Hi guys, madyong buntag ni Jong tanan ako na po ni Jejin Burst. Naman ako kan guys, ligo kay magtumisapan karon. Sinter, man may kangadto diya sa Martis, kay kada Martis man tanay diyang schedule. Wa, may kangadto, manang karon, Webes, karon may mangadto. Monitor na po mi sa diyang kuan guys, dugo. Traffic lagi kadyo diha paghapon. Ano? Ha? Dana ba? Dagan ang kumpanya karon man. Lugay kadyo nakausad ang mga sakyanan. Sabi ko na pinagaba dito sa kuan tulay. Base na pinagbaga. Giwat pa naman sa kuan guys, mama. Naginis pa. Labing kainit. Sadyo ko nang labag ganiya sa mga kuan bedsheet o mga habog pundahan. Kaya gangi panglaban gapon mga kuan man to. Mga sanina, gipawayra naglabag mga bedsheet mga habog. Mamara po to dadyon ron kay grabing kainit. Init kadyo. Diyan ang hinlo na po taas. Huwag na lang ako nag-video kay dali ko. Kasi mama naligo magbantay sa kuwan, tindahan. Wait, idot yung lagi. Ko. Ano kalakan kayo? Tara. Drive ang tricycle. Ha? Drive ka. Kamu lang ko mag-drive, ako drive. Uy, Mingkoy, naaman di ka diha Mingkoy ga. Pasyal-pasyal. Asa na pagkapadong? Ang imong notebook ma. Nada na? Oh, pero nasa kumbag. Kaya tagi mo ang bonit ma. Mura kang padong sa Bagyo. Bagyo mura ka mo kon. Kawatan. Mura kang kawatan. Cute ba dyan? Oh, wala man oh. Mura padong si mamag Bagyo. Sud ni sumul sabi magmalapag yun ni mong yawi. Ay, nakusga nagtuhod ni mama sa exercise. Oh, hero guys kay Kuan. Sobrang Pang-an. Diyan mga tilo, dagang mga sobra. Pikas-pikas ra ba? Oh, kuyawa. Pikas ra. Naday pero nga pang-ano. Swerte daw na yung ano. Pang-an mo na sa mo ah. Kaya na sobra-sobra. Pang-ay manggod. Abulo. Sa inyo, pang-ay. Sa mga pang-an man. Na yung mga sobra. Diyan tilo. Kuyawa, hero ah. Surti na, surti madanay nga na murang gudpud sa tao. Pang-an, surti daw. Ano bitaw sobra ba? Ano ko sobra-sobra no. Ngay toy. Padede malagi ka toy. Ban kas bay. Gapapaway pa sa mama. 30 minutes pa na sa bipihan. Naman nagpan si mama guys, baby, taas na po dagi diyang dugo. 150 na po. Das nagi imbis kay 130 na lang po, taas na po. Nga naman siguro na, mataas mo ubos. Hoy, aray na may guys. Aray sa. Oh, wag ka kay kampaon sa mga anday yun. Kuan ko ba mag-ayos na? Abo na niwang dito ko. Naniwang ko kay. Ang mas maayo mo na maniwang. Isa pa po. O, sa noon sa bagay.
Ito ang tubig. Minsan eh, Tubig. tubig sa uwan. Oo. Oo. Ha? Batukla. Ang saan man yung tubig sa uwan ma? Magbugba ka batok. Tulo ka bu. Ha? Tulo ka bu ka batok. Ang saan man ipagamit? Kuan, bato sa bagol. Tapos, inunod tong bato nga nagbaga na. Ang hirong amoy, ako ipapag itong tubod. Ah. Ang bawag sakit sa tuhod. Dami lang to. Mga flores. Oh, sikat dito mga flores. Kuan na kayo sa una kay Agsusi sige pa. meeting diha. Napitang ginanti ka ang yaw. Nara di ay. Di. Nara sang bulsa. Oh. Oh, lapipi ka ni. Oh. Nangampanya. So kung nagpangampanya ang mga kagawad. Namatay na jud pa oh. Ang santan. Mo gibutang ang abo. Makamatay mo kuno ng abo. Kamatay na mo. Hmm. Daghan nagkamati ang sibuyas. Oh. Kasi bojas so nang nalinsing na sila o ning daghan na guys oh. Agukra po dito ning dako na nalaw sa sobrang kainit. Bisa na po na unja. Ang balok. Balis bisan diha. Kana matuluan og tubig ano? Ngita mo din kana matulog tubig na ba to? Tulo ka buo. Ako ni sila ni. Ay, basiling kang himala, inagkuhanin mo, biganin mo ang tuhod. Pwede na ka mag-jogging. Isuon man ko sa asawa ni ginatay. Ano, itagahan ka mo? Miga magay mi anak. Ay, amiga mo? Oh, miga mi anak ay sa una sige big meeting diha. Miga mi asto. Kailangan siya niso. No, dahil naluwi si Janine mo. Oo. Yo, kay mo. Kapayang mama. Miga dito si mama. Sige, patay sa una. Ah, customer ka ni mo? Mikloy! Yung mama sa una. Mikloy! Di ba kaya balik ko biyahe ba? Hindi ka magtimok. Naibutang dato. Hindi na, unya na. Hey guys, gikan na miss Sintir. Diyan mo pa pag so di mama dari miga kuan galingkod-lingkod. Diyan na Junjun day ning abot na. As 12 naman ting paniud to na pod. Nandiyaw ako nagluto, namalit rami ka ng sudan nga kuan na luto na. Si mama gipalitan rag kuan utan. Ako nagluto ganiha kay wa mi nakapang merkado gahapon. Kamusta ang biyahe? Ha? Hindi nga basta ulilis man. Ano sa ni mong gibit-bit? Spark plug sa motor. Namalit kag kuan sa motor, spark plug. Oh. Ginaina dyan na niya pa-kondisyon ng kuan guys, motor. Dirag sa nina nga gihinatag ni Purami katong pag-audit pa ni. Ara ng piyuta. Ara ng piyuta guys, kaya na. Hanggang buhala na Jijin Burst karon. Walang butiki. Bahala ng dambuhala. Walang Basta tambala basta. buhi. Bitaw da ka na bitaw kadyo kalahian karon ng lawason ka sa katong gas. Niya gibintaha pa tong mga pila pa to kabuan gikan ko na operahan. Bintaha pa to ang lawas dadto. Pero karon din Karon nagajud. di nabintaha. Karon di nabintaha. Karon din nagajud mada. Ning bukad na jud. Ning kuan na guys, dako na dah bahala nang nanambot. Hindi man po ko high blood, kaya sige man po ko pa monitor sa kanan na yung dugo, normal raman naghang dugo. Hindi ka magpatis na po mi sa mga kuan sugar.
Lamin yung mag-monitor po ta sa tuwang kuan balawas ro makaibaw ta nansa. Diya karon nagpa-BP ko normal ra niya to Oh, may baw tag palimatay na pag di ba? Nayo ban gani di gani magpa-monitor kay ma-stress mahaglek sila. Kung magpa-monitor og nansa nagilang kuan lawas. Ako kay ganan ninong ko monitor na hanggang dugo. Dun sa pa diha. Ano man na may bawan ug na kay laing sakit kay mutaas man na imong dugo. May blood man ka. Murang good ni mama nga ning taas sa gihang dugo. Unsa mo di ay kinaday taas si jag kanang kuan creatinine, na UTI, na diabetic, mo di ay timaylan nga na kay sakit si mong lawas mutaas sa gimuang kuan dugo. Ako kay kuan raman normal raman nagang dugo mura gihapon di po ko may blood kay kamo man kumukontrol sa ahang kaugalingon. May blood raman ka sa magsige kag kasuko, magsige kag kagaw, isa man pud nga maka high blood. Manay daghang mahingan nga pero may kuno kong kuan blooming laman tanawon pero marami na dahil mga problema. Nakakamaw laman tamuda sa parang mga problema. Hindi man ta malusyang, hindi man ta maniguang basta kamao ta mo muda. Mo din na spark plug. Ha? Masa din na? Fuse ni. Ha? Fuse. Yan ka spark plug imong gipalit. Fuse ni. Anong tayo kasi mabilin ta sa karsada. Pagujud ko ta series good. Mabilin pila ra pagpagujud sa series. May naratas dalagit kay kuha na to tong tricycle din atong iguyuro na tong motor. Nga ron naguli na to buhol. Takay Mag-motor sus grabe ni iga nita. yung agtang nimo. Nagabot din nato sa dalagit mo ay dalagit. Nagabot nato sa lungsod mura yung tag mga ita. Okay ra po ni nani kay sa ulan. Ulan mo isod kay danlog kay kuya ko. Basig din ako nila mailhan ni nagabot. Na grabing dakuan ah. Di man ta mailhan pa no, hinagabot nato kay siyempre mag-jacket man ta, mag-helmet, dagat ang helmet kay katungkuan mas man. Ato silang gi-prank. Ating nun nga. Na. Ha? Unsa man? I-prank na to ba ingnon nga. Na ba si Ariston? Na ba diha si muta na kintay ka og mabanig bay ni Ariston og ni Lolita. Oh. Kay Ano naman? nay nangita. Ito na ba si Ariston diha? Nganon diha. Nangutang mo si Ariston, simple kay buta nang inangutang ba? Anong kasabaan ka maitok to? Kay dito hilig og utang. Excited na ko guys ngay lami-lamon na pud ni tatayagang naong Malaysia basta muli ko aghaman ang naong isa nga ilami-lamon aghang braso. Mamay jang timailan ug nanambot ba ko og nagniwang. Ikatong das ni Agi. Isa kong gilam-gilam. Niwang man kuno kay ito nipis. Niwang kuno kay nipis. Diya karon ni nipis-pis ni ngang bukton. Ano na maling dakuha. Maling dakuha na sang bukton. Excited na kung ilam-ilam mo na pong tataygang naon. Maras paguli po na mo des niya, ilam-ilam po ni Jas Junjun. Doy ba Jas tatay? Nga na ba? Ibutan na. Tanaw, niudto na ta. Ito na kayo, biyahe pa balik. Mga unsa mi guys. Wa may mabuhat karon. Way lingaw. May mabuhat. Agar gadyang lingaw danis bay guys, kani mga buhatonon sa bahay. Moro gadyan niyang lingaw pirmi og ladyan po ko. Magsigira po ko dari kuan. Lingkod-lingkod pero mas ganahan jud kog na ako yabot buhaton kay di ko makapil og kuan ba. Mingaw kay wa ganitay bot buhaton perting ka laay kaning naanad na taong magsigig panarbaho banja. Ingani natin kahimtang wala tay bot buhaton mo na mangita jud ko pagi nga anak ko ya. Bot buhaton kay laay ka jud ning way buhaton. Pares karon way buhaton ta na maniud to na ta maniud to sa mi guys. Grabig mga iro ah.
Mga baktin. Lupit kayo niya. Hindi naman sila manginom o gatas. Manggisukot jud nga tagsa man na sila kananan. Sabaw lagi gipangitaw. Si Brownie mo grabe kusog mukaon. Mga baktin magandang pagani was pagkaon magisubagit na. Malhala na balintong na. Nasabaw lagi gipangitaw niya biyo. Okay, butangi ko sa baw. Ba't hindi mo na siya mukaon? Nga no. Kakaiba siya, bakit mo rin na? Oh, di niya mangangaya babi. Ang ano man. Ang ano na siya. Mabuang ang puta ni mo, Brownie. Tuwa ang puto. Ano na pa mong magkurug pa. Oh, ano na puto yung kagagsuga. Kaning lakaw nang gagak-gak na sa kabusog. Malibang na to. Malibang na. Asan siya malibang dapit? Nadia sunahan. Nagkurug lagi pa. Brownie ha. Nahubog sa kabusog. Ha? Hala. Ano sa man yan? Muna lagi mawadan siya gumoy. Libang na. Ha? Magnananganga. Di mo sila nagapon. Tayo delikado, mura bantay ng kayo. Oh. Gapon yung kuskus wala pa na? Gapon na nagikuskugos, natugran na siya. Brownie! Ali, Brownie! Lahig lagi yung liho, kung yung napansin. Huwag ka na masubra is busog. Balay, kami tutukaw. Mana lang kaya gana. Pero tagag meron man nagikaunda na. Ha? Tanawa ko no. Wa man po di. Ngano ka? Ngano ka? Pasag di sa. Aron mo. Di man po to. So. Moro dyan na ijang lihok. Murag magkarag-karag. Kuyawan po to ni Miruwa ka. Kulbaan naman ko kay di man ko na siya ingana gahapon. Karon naman na siya nagingana. Na murag way umoy. Ngano man ka Brownie? Ngano ni bago man ko nimo karon? Ngano ka? Adyo ko pa kulbae Brownie ha. Bala ka malaman punta ninyo. Gapon naran na siya gisabak-sabak natuog na sang paa. Dugay kay na natuog sang paa gapon habang nag-edit ko. Natuog siya sang paa. Pi kanila lagi pasok kay kanina po mga kuno niya mawala. Ikaw ka jud mikloy, radyo kang ka. Tukang mingko ikaw. Ano lagi ka gawas kay mawa pa ka? Napa mo lagi sa mugay gahi pa. Oh, tanawa oh. Gani mo yung pansin. Ano na siya ingana o tanawa oo. Wigda na lang niya. Murag maungot ijang baba ba? Gani ang gigon. Dili ako no. Sige kon. Ano man ka Brownie? Uy, nabala kaming duha ni Papa ra ba? Naunsa ka? Naunsa ka? Naunsa man ka? Adjud mi tagaig bala ka Brownie, maluoy ka in taon. Duwa man sila oh. Ha? Duwa ka ni kada bang Duwa pero lay jud si Jaron. No. No.
Ano man ka brownie, oy? Ano ka brownie? Ano man ni siya? Ano man ka? Ano ka brownie? Luwa rabay mo ang mata. Hindi, kabaklay ka. Ang pansige. Lahi bito si Jaron. Asa ko isang iro. Na dito ning sud. Tuan. Ato papa ka. Ato papa ka. Ato papa oh, papa oh. O papa ka. Na? Marujak mo samparay. Ano sa marujak mo samparay? Piyong-piyong. Ha? Hindi napansin ko na kung hindi kayo manganganga yung hipon. Ayang. Pakanan ka nagitlog na hilaw. Ha? Paka nagitlog na hilaw. Paraon sa man. Hindi ka nakita ng ito lang. Si Manong Paul itos buhol nga nagluzag irog ipakaon og itlog na hilaw. Nulian. Nulian. Ano ka na dyan baba? Mura mag... Wala mampot. Wala may nakasabit. Mura lagi sag maungot. Mugani. Hindi, mampot siya galuya. Daduam ganyo. Gapon din ay nana. Di lagi na siya ingana. Natinga bitaw ko. Di mo siya ingana gapon. Karoon naman siya na ingana. Na, lubog na po siya. No. Brownie. Tuy. Brownie. Dali. Galain lawas ano? Ha? Galain ng lawas. Hindi ko ano siya ma. Awa. Kedua man. Magsige lagi sa ingana ba? Mura nga. Ano pa kayo nagkakwanda na ijang lalamunan pa? Lalamunan. Ano ba ito? Ali, brownie. Mabuang po ninyo. Yan, tabi. Sayo, mamatay. Mura ba nilot yung balahibong tao? Mupilay pagkairo. Gamay sa mata na. Tawag ako ng madoba ni mo. Brownie! Ayaw, Gudi. Gudi. Mura siguro na iya pero nanibagura ko kaya masing nga nagapon. Gudi. Dua man sila. Binuangan na siguro tanong yung irong yati. Ha? Binuangan ba ito? Mampod nagapog ka? Libre sayang. Gaujud ming duha ni Junjun guys. Naninga mo ang duha ka. O kaning isa ba si Brownie? Mora ba nindot og color? Doa sila oh. Gido-doa mo. Sing maparehas ni Aldin ba? Kung mamatay na din ako magbuhi oy. Sakitan na pud ta.
Ngarap ang baskaga pagapang doduwa pa sila sa pagkaugman ning tikig na. Na, jud nga na brownie. Hoy, nagansa naman mo. Magkasakitan na. Maglinga ka, nagkasakitan na. Hoy! Stay! Nagkapikuna na, oh. Nagkapikuna na. Ano mo nang duwa ra? Napiko na mas good eh. Buang mo ha? Nagkapikuna na. Nakanong gadyang duwa, mga buwang na. Yan, sunod ni mo.